Ay, pwede. Gusto ni? Ano na? Ang tunong. Madumi sa inatilan. Pero kung nakabantay mo sa katamong video sa una itong dito sa Ablayan, among gibalik ni diri ni magi sa Ablayan. Kay last time nga anime aming gipangutan ang last na siya nga lusot ni sa inatilan. So Ulan po. ano doon ay, pwede. Gusto ni? Ano na? Ang tunong. Nice kayang view po. Mount, I love. Bakit mo rin eh? Wa na ito na kung ano nga naapaday diripik. Aside from Ablayan, napay usad ay kapik. Muna'y gitawag nga camp. Patong. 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 Oh, see. Tada! Mas nice diri. Na, see. Ano sa vlog niyo ba? Nice diri po. Mabali man ang kuan. Ha? May video na ni. Pero, unahan na sa Ablayan Peak mga brad na ay kampatong sad. Medyo gamay sa peak pero view lang inyong tanahon. Bati sa kayo diri. Now, hapit rami diri kay amo mang nalabyan man namo pudong mi sa ang among tuyo gyud sa inatilan nya diri mi ming balik mi diri sa Uslob sa Buloon sa Buloon gunggong diri mi agi sa Ablayan Peak kay last time yan yan am tong laki nga muna pangutanan nga naay agyanan pudong diri sa lusot sa inatilan. So diri mi agi among testingan kung asan ni pudong lusot gyud kay mao man atong tuyo yun yung adventure. So ngita tag mga agyanan nga baka to sa layang lungsod nga dili ta mag-highway. So kanay amo nang gisupay ning karsada kanay kung makita ninyo kana karsada at tulo na pudong sa inatilan. So tanaw na to nya mao lagi sa among pagkare nakalabay mi ani nga peak kampatong unahan ni sa gamay sa Ablayan nya nindot diri mga brad kay
ang view kung nakita mo sa mong vlog sa Ablayan, kita ninyo ang negro. Pero ito taas-taas din nga peak mga brad. Pero gamay lang siya lugar. So makita ninyo na. Pero okay kayo ang view. Both side, makita ninyo dire o Big Cross o dire kana niya ang bukid sa Buluon. So di may magdugay mga brad kay hapit ra may dire kay adto mi sa Inatilan. So lawas na tapos sa Inatilan. Boss, Yeah. mo na ganang burong sa Inatilan? Kanir to da? Nay wide dress sa pikas pa na kadre. Siluay. Oo. Nang pagid na pagi wide. Ulo sa tora. Mas mayahay na pizza. Mayahay. Oh, pro mayahay. Mo tanda na si Ruby abot dito. Pero Yo pagid. layo pa. Salamat. Welcome to Tansaluhay. Oslo lagi ni bang. Nah. Allah. Bukan banget. Ano ka? Ini untuk Alay, matulog. lapok mo dito. I don't know. Kumalay pa. Alay. Ayan. Kaya na yung lapok, nagyoy duga. Ay, ginoo. Yung rin ka nung agay yung taon. Ay, Bahala ka sa buhay mo. actually mga brad, idea gini sang Paris. Matumig mga lungsod na di may magiog highway. Nah, tanawa. Kung sa highway pinagagi, yung abot mo siguro minta ka karon. Asa ang kan aras? Ito ba, lungsod na sa Iwanon. Lungsod na na. Mo agi pa may lungsod. Thank you. Iwanon. Salamat.
Ya. Ari aya na bro sa ngatilan. Selamat ya. Ano ay? Ganda. Hindi ka na bata para umiyak? Matanda ka na para umungol? Palagsing, sinakol, singata, singata, bago sa nila, o ang bubuyo, mga brad, kudong na meron sa kuwan, Kang Ara tabang no? Matay pagi gini binuang mga brad, naik misaka matay taas-taas doon sa kaon. Pungahay naman. So kani karon rumi sa Kang Ara sa itong tanaw dito brad, kung nindot dito medyo kapoy kay tungas kayo. Gago! Lala. Sus Ginoo. Allah gitu. Diretso na dito. Diretso na ba? Diretso na. Diretso, tindog ba? Wala ka talawon. Ato yung mong kamot ba? Ayog diha gunit dito ba? Diha gunit sa... Diha ba? Diha o? Diha? Sige na. Atong taga oras ang tiguang mga brad kayo. Pagka-struggle guys siya o. Motor siyang sag. Mag-practice kay agi mo anak gagiraw itlog. Sige, diretso ba? Suot pa sa kuwan. Ayun pa. Maluwin pa. Sige. Karon. Problema. Inig balik.
Tena. Alala. Sus Ginoo kaluoy. Pangpang ka ni. Aw. Muli gad. This is video ni pero Ay ka ba? Sini.